paingon bay. Sa paingon bay ba nga adto pa mo padung oh. Kung pumunta na bay bag, asa paingon imong pagpadong. Kay magkasputin mo bay. Ara gusto nahan bay kay magpalit kog baktin ba. Sus, pero di kita magkadungan ni bay. Una-una gikusad bay, magpalit kog baktin kay hapit ang pista bay. Mana lang sad bay ba natay kahad bay kay kanil ba mamistahay gid bay. Magtultol bay gid sa tuwa bay. Oh, sakto ginay mong kuan bay bro. Nasa nakabay Ramon kanang gihagad ko niya ba nga magpalit og baktin. Akto kay bay, tara bay, magkuyog lang ta bay kay paspasan to bay kay kalibangon naman sa kunya bay, gikan ko na bay. Kalibang ko na bay. Oh, mao ding na ni mo kagagunoy bay pero tara bay. Ato paspasan bay kay basig dita kaabot ni bay Ramon ba kay mulakaw sad biya na siya usahay. Bay, tara bay kay bro. Kalibangon naman sa kunya, laim ni kung tiyan ay gikan ko. Namakal ko dito lang ko no. Marites nga bro. Sige ko kaog baboy, tara bay. Grabe kahapon na bay, kainit gapon sa adlaw bay. Ano kani bay ni subang man? Ibang dangas kita gagtang. Ayo. Naday mo anak nang katong si Bayramon nang? Kay mapalit nita mig bakti. To ano to oh. Buso diri ba yung adbay? Inom to yung mama bay kung akong dito. Daghan mag-aday ba yo? Asa ka na dapit? Atro ba yes? Bayramon bay? Duray nagkuan na. Bayramon, Limpyo. nakay baligya di ako ng baktin bay? Kana nagbaboy yung Bayramon no? Duha ni kabaralan na ba yo? Dagko naman ni bay? Asa kay baligya niya ni? Kay maka-afford ba katani? Ay ikaw kung nagpunta na bay una bay. Gagmay pa yung taon na di ba? Oy nga, usap man po ni kabuan. Bay, doon pikas ba yun? Dagpo kayo. Ay, ito sa piliin na ba? Murag, o pa na yung taon sa akabot, upat kabuan yung taon ba? Ari ko ta pikas bay mamili ba yo kay dagudag ko. Ikaw lang ito bay ki. Ari na kus gagmay bay ki. Dako lagi, dako na sa presyo. Gamer day mo kwartang gidada day. Gamay ra din bay. Ikaw bay kalitan na ito bay. Pamili bay. Kulay pamili rin bay. Unsa nang usab bay Ramon? Muram tinga-tinga man na bay. Tinga-tinga na si Bay. Kaong na siya kanang taikot. Kaway klaro sa mo bay eh. Mutinga din ang kakagtay bay. Sao na ingos mama paggamay na ko bay kakaon kong tae pero wa man siguro ko mutinga-tinga. Kabantay ka ng mga anak ba nga kanang makakaon ba tae mo ni kuan bay nga delikado yung bata mo sa ning baktin bay. Tao hugaw di ba? Wa pa yung silang hugaw di. Tinga-tinga. May pagkanalay ako abay. Pila may presyo na bay? Ayaw sa doon. Kami sila mo kaon pa mo sila. Katong dako bay oh. Pila mo to bay? O tanan dako bay? Oo. O ihatay tungkol lang sa kalibo 4,000 mo bay. Sugot ka. Maglibog mo sa tanang usa ka libo 4,000 bay. Sa to pa nang usa ka libo 4,000 bay 5,000 tanan bay. Ay, di bay ba? Ang bote pasabot bay. Kanang usa ka buok 4,000 na siya. Ya, usa man mo sugot yan na or di kay nakoy baboy speaker sa kung habisuno ni siya. O kana bay, o kanang sunod sa dako-dako bay. Pila na bay? Asa na bay kanang Kanang sunod sa dako-dako. sunod sa dako-dako kanang sunod sa dako-dako nga nagunas gamay-gamay. Oh, kana bay. Kana bay, ato na sa butang presyo bay kay karong panahon na gamay mahal pa kay ng baboy bay nga. Usa may pila may budget mo diha kay atong O kanang usabay, kanang gamay bay, sunod sa dako-dako. Asa na bay. Asa man gyud na bay kanang nay dunggan or kanang naikog. Asa man? Ay, kana sang kompleto bay ay gahak mo sa nang
Kana na ikaw ug dunggan bay. Kanang YTL bay. Piskat ang TL bay ay. Kanang kumpleto po tanan bay. Kana lang murag. Kanang gamay sunod sa dako-dako. Ay sa second bro, nabali naman niya akong istorya bay ay. Naglibog naman nung ko asa akong piliyon na bay. Atay, kapiskot masani mo ba yaw? Pilpili ka niya mo di mukuan ka mo. Dili day ka na ko'y bisunon diri oh. So bay, pasensya na kay bay ha. Plano ra bitaw ko bay. Namubuhi ra unta ko bay ba. Mahal gid sa king batin bay no. Oh, mahal. Mahal manggali ng chicks sa pilong ka na ng bakti nga chicks nga. Pwede rin manggali ng tapit kuma sa una pero sa mahal manggali na. Bakit mo usan na siya? Pahinoo bay. Mangita tag chicks bay. Ya atong pailisdan ang pusa ka bukbaktin bay. Kumbati ra gina bay. Bay, wala naman klaro yung pag-istorya na abot mo section nga. Ako nag-entertain na kay mo palit ko ano yung baboy. Aw, dili sini nga klaro. Tanda mo yung kauban chicks bunti na ba yun? Mao bitaw ni ako ni hipirang kay chicks. Mahal-mahal nga. Bao bay karon sa baboy ro nga puti mahala. Ako sa'yo pakuha na dabay, papili abi. Aw, sige sige problema. Asa may imo na kanang natay kana bisunon oh. Aralan sa pikas baran mo ba? Oh, sige sige. Ato. Ano ka dito ay? Nagko naman rin yung baboy di. Bay. Ini bay, tagpila man ni bayo. Oo. Kaya bay, ako lang tungod sa kaila ta, gawas pa yun nga dugay ta man higala. Ako lang tikang tugutan na nga 130 ang kilo. 130 ang kilo? Ang kini bay. Pila Oo. ni? Kana pariham na sila panit ko pangulor. Ang kabaro may nalahian na kana siya bay, kanang dako bay aw. Kana nung presyo ana bay, di gina magkapariha kay ano, mahal gina sa tanawon kay himulak sa pagtan-aw lang gali nimo daan. Dako na, di ba? Dako bay, Oo. tinuod eh. Ako na ni hatag nimo 160 ang kilo. 160 no, mahal na. Ang katong usa bay, tagpila to? Aw, lampig usa dia bay. Usa. Wa ka usa dia. Di ba katong usa ka ba? Usa ka Aw, boy. usa ka baboy. Oh, Aw, kan asa na kanang gamay-gamay. o kanang gamay-gamay lang. Aw, ako na ni hatag nimo kanang mga 100 ang kilo ana bay kay gamay man na. Total amigo man ta. 100. Pila na tanan bay, total bay. 100 pila ka buki mong kuanon bay, kwaon. Mga upat lang. Aw, upat. 100, 120 to 20 plus 100, 30, 350 lang na bay ya, plus 1 ha. Asa may ikaw pata na bay? Akato lang bay, dako bay. Aw, kanang dako-dako bay. Ako na nang itugot ay nagsabas upang pasilinganan bay. Ako lang ituan ni Pila man na bay. kana siya. Ato na suban 300 na. Kana ako lang nang ihatag nimo 200 lang kay amigo man ta. Dugay man ta nagkuyog. 200. Maka-discount ko 100 na. Aw, asa bay? Pisa gito bay? Pila gito imong kon bay? Ako yung mangutanan mong pila bay kay. Aw, ibog unsa mo to? Asa mo to? Kuan bay? Asa may kuan nimo ana? Akato dako bay. Kana. Ay sabay ha kay nalibog man ko bay. Sige mo Bitaw ka na lang gamay-gamay bay. ay pagtarong di ba? Oy, tatar-tarong na imong kuan bay. Dako ba o gamay? Kanam do kaniya bay kanang gamay-gamay oh. Ay binuan gyud ang imo asa man gyud ana bay kanang kanang gamay or kanang dako sakto-sakto ra. Akato lang dako gamay oh. Ay pagtarong ba nagliibog man dako nya gamay-gamay nya may gamay nya nay dako. Asa mo gyud ana bay oy? Kana na siguro ang dako gid bay oh. Kana nang dako gid. Sure na gyud na bay? Sure na gid bay. Kanang dako ako lang eh tungod kay amigo ta daghan tag na suwayan nga kuan aw kanang dako bay 500 na ginang kilo bay 500 bay. Oh, mahal gid ang kilo baboy bay no. Pero dito bay nangutana ra mo bay. Kung pilay presyo ba? Ari sa ko bay oy? mata na luya mo kwenta diri ang mutana ra ang presyo bay Bay. luya mo kwenta nga dili ka magpalit ha tarong da tarong